Mga igsuon, maayong gabi kanatong tanan. Karong adlaw karon nga Lunes sa kalendar ni Gregorio. Pero sa kalendar sa Dios, adlaw karon nga Yom Shini. Kay ang changes sa kalendar sa Dios magsugod man sa alas 7 sa hapon. Mao nga ang atong oras alas 7:23 naman. Mao nga nisulod na ta sa Yom Shini sa kalendar sa Dios. Una sa tanan, maayong gabi sa tanan nga mga kaparian sa Katoliko Romano. Kay dili ko mosupak sa mga pamatuod nila nga kanang Katoliko Romano tinukod ni Kristo. Dili ko mosupak ana. Dili pud ko mosupak nga ang tanan nga mga Protestante tinukod pod ni Kristo. Mao nga mayong gabi sa tanan nato nga mga kaigsuonang mga Protestante, sa tanan nga mga pastor, sa tanang mga pangulo nga nag-antos aron sa pagtibuok sa ilang kapunungan. Mao nga sumala sa akong gikaingon nga mutuo ko nga ang Katoliko Romano tinukod na ni Kristo. Munang dili na kinahanglan nga inyong pamatud-an sa mga tubangan kung kamo tinukod ba ni Kristo, kay mutuo ko nga ang Katoliko Romano tinukod ni Kristo. Og mutuo sab ako nga ang tanan nga mga Protestante sa tibuok kalibutan tinukod ni Kristo. Kay kaning plano sa Ginoo, dam-on niya nga gingharian kaning kalibutan. Mao nga nagpadala siya og mga nagkalain-laing pangulo, nagkalain-laing sinugo, aron nga pinaagi kanila malukop ang tibuok kalibutan nga kun mahimo ang tanang mga tao bisan unsay race o bisan unsay kaliwat mabawi niya gikan sa gahong sa kamatayon. Mo na ituyo sa Ginoo nga nagpadala ang Ginoo og nagkalain-laing sikta, nagkalain-laing pangulo, kay ang tuyo sa Ginoo ana aron kaning kalibutan mahimong iya. Mahimo siyang hari aning kalibutana. Kay kaning kalibutan mga igsuon, bawiunon kani sa Dios gikan sa dautan nga binuhatan sa mga tao. Kay bisan pa nga naa na ang atong mga kaigsuonang Katoliko Romano nga mga pari nagtudlo kanunay sa matag Domingo, bisan sa atong mga kaigsuonang mga Protestante nagtudlo sila usab sa matag Domingo. Apan hangtod karon nakita paghapon nato ang labaw nga dautan nga binuhatan sa mga tao. Gani bag-o lang nato nakita sa pahayagan nga ang panghitabo sa Los Angeles City nga halos mahurot silag kasunog ang tibuok nga syudad. Sumala sa atong nabalitaan nga ang hinungdan sa pagkasunog, sumala sa balita niya, kadtong ilang kaning IMSI nga ilang murag gitamay nila ang Dios nga God no mention. Walay ga-mention sa Ginoo. Mao nga daghan ang nagtuo nga ang hinungdan sa ilang pagkasunog
tungod sa ilang pagpasipala sa Dios. Mauna nga bisan mismo sa atong nasod nga Pilipinas, makita ginato ang kadautan sa mga tao. Labi na sa atong mga leaderies sa gobyerno. Nakita nato ang kaguliyang, kagubot, ug ang walay panaghiusa, walay panagsinabtanay. Unya, kaning mga tawhana, murag imposible kayo nga wala ni nabilong sa mga pundok o mga tinuohan nga nagtudlo sa maayong binuhatan. Pero wala nila maisabuhay, wala nila kinabuhi tungod kay naaraman gihapon ang ilang dautan nga binuhatan. Mao nga hangtod karon, wala pa mahuman ang buhat sa Dios nga mao ang pagbawi niining kalibutan gikan sa mga dautan. Og ang paglaom niini naa natong mga pangulo tanan. Sa mga sinugo nga tao. Kay dili man kay moingon ko nga apuray sinugo, daghan man gyud ang mga sinugo. Kay nakita man ako nga daghan ang nag-eskwela didto sa espiritual nga eskwelahan, sa spiritual division. Daghan kay mi didto. 2 times ko gipakita sa Ginoo. First, 1995. Gipakita ko sa Ginoo didto nga daghan kay nga nag-eskwela, puro nakabigatas nga Amerikana. Dunay barong sila. Kay didto sa eskwelahan, kung Amerikana ginatanan ang suot. Kung sutana gina sila tanan. Kung barong Tagalog gina sila tanan. Dili kay dunay magbarong Tagalog, dunay mag-Amerikana, dunay magsutana. Dili ingon ana, uniform gid dito sa sulod sa espiritual nga eskwelahan. Nakita na ko balik sa 2019. Imagine nato, nauna-una nato, from 1995, nakita balik 2019 na. Daghan gihapon kami. O katapusan ako sa tanan nga mga estudyante. Gani, adtong 1995, sa akong pananawon, nahadlo ko kay pagsulod nako sa eskwelahan, ang ako mangalan, moigi hisgutan dito sa sulod. Ang Ginoo man gyud moiga hisgot sa kungalan sa atubangan sa mga estudyante. Muna nga gatindog ko sa atbang, wala ko tingog-tingog. Kay ang mga nag-eskwela sa sulod, wala may tingog-tingog. Concentrate man silang naminaw sa lecture sa Ginoo. Mao nga pagwaan ni sa kalibutan karon, kadto kay mga espiritu man to, pagwaan ni sa kalibutan karon, dunay tao gyud nga bisan unsa kalisod ang pagtukod sa pundok, tukuron gina niya. Kay diha sa iyang huna-huna, gisugo, nagpadala naman og sugo ang Dios sa iyang huna-huna nga tukuron gyud niya kanang punduka sumala sa gugma sa iyang kasing-kasing. Mao nga para nako dili gyud angayan nga atong dauton ang mga pangulo sa mga pundok. Dili pud angayan nga atong pasipad-an. Pinaagi sa mga pag-ulo-ulo sa istorya nga kana dili tinuod. Kay bisan pa sa Israel sa unang panahon, dunay mibarog nga usa ka piniyalan sa mga Hudyo nga mibabag siya sa tanan nga mga nagtamay ni Kristo. Amatod pa niya, pasagdain ninyo na, kay kung buhat na sa tao, mahanaw ra na. Pero kung buhat na sa Dios, basin pahinuon nga makaplagan kamo nga nakigbatok sa Dios. Nakig-away, batok sa Dios. Muna siya ay una-huna nga iya sa Ginoo. Dili kinahanglan nga atong sa ako lang, dili kinahanglan nga atong dauton ang mga sikta. Kay wala mo nahibalo
kung tinuod ba na nga sinugo o dili tinuod nga sinugo. Kay kun pananglit, sama nako karon. Sa bugos o sa kinasing-kasing, kanang tanang madungog nako sa Ginoo, akong gisulti dinhi sa kahanginan. Sama sa akong pag-ingon, nga niadtong 2019, akong gibanhaw si Abraham. Sa akong pananawon. 3 times nako gisinggitan si Abraham, kay ang nakita nako, ingon ani ang nakita. Sa pananawon, si Abraham nasunog sa kalayo ang katunga sa iyang lawas. Unya, ang katunga sa iyang lawas nga nasunog, nahimo ng abo, hasta ang iyang mga bukog. Apan sa diha, nga misinggit ako, ang kalayo nga diha sa iyang lawas, napalong, ug ang mga abo, nahimo pagbalik nga unod, nitapot dito sa bukog nga nahimo ng uling, ug si Abraham na purma pagbalik nga tao. Pero patay gihapon si Abraham. Nagtakilid siya, gaunlan sa iyang tuo nga kamot. Sa ikaduha na kong singgit, maura gihapon ang akong singgit. Sa ikaduhang singgit nako, nibuka ang mata ni Abraham. Pero luya kayo. Sa akong tanaw ni Abraham, luya kayo siya. Sa ikatulo na kong singgit, si Abraham mibangon ug naggakos kaming duha. Kani nga pananawon, tinuod gini, dili ni gama-gama, tumo-tumo, uhuna-huna nako. Akong sampiton ang langit ug ang yuta, pasaksihon ako nga kaning akong istorya, kaning pananaw na tinuod yun nga nakita nako. Apan, sa usa ka libo ka buok nga maminaw ani, may na lang kung dunay 10 ka tawo nga motuo. Sa usa ka libo ka buok nga mga tawo nga makadungog aning akong sulti, maayo na lang kung dunay na 10 ka buok nga motuo. Mas daghan gyud ang mutulisok ug mutamay nga magaingon gama-gama, binutbot, tumo-tumo. Kung pananglit, kaning akong gisulti, gama-gama, tumo-tumo, ug mga binutbot, kamong tanan nga na nagtamay ug na nagtulisok nako, wala gyud mo'y tulubagon dito sa Ginoo. Ang problema ani, kung tinuod ng akong gisulti karon, kamong tanan nga nagtulisok ug nagtamay ug nagpakaulaw nako, dako kaayo ninyong silot nga inyong gipaabot. Munang walay problema ang atong pagpanghilabot kung dili tinuod ng imong gihilabtan. Ang problema og tinuod to, kay mahimo man to siyang gaba, mubalik man to ninyo nga wala mo kahibalo sa gaba nga naa na sa inyong pamilya. Mao nga, undangon na to, kanang pagpanghilabot sa magsasangyaw. Kaya kung atong basahon ang kasulatan, usahan na to ning kalibutan. Dili man ni matawag nga usahan na to kung usaray sinugo sa Dios. Kung pananglit Katoliko Romano ray sinugo, usahan pag-usa. Nga nag-ingon man Ginoo nga usahan na to, atong basahon ang Isaias kapitulo 1 bersikulo 18. Isaias kapitulo 1 bersikulo 18. Narao. O mare kamo karon og usahan ta paghusay. Nag-ingon si Kristo. Kanang Jehova, Kristo na nako. Wala ko mag-ingog Jehova kay dili man ko motuo nga ang ngalan Jehova. Ang uban, Jehova may ilang itawag, ay ipadayon lang na nila. Basta ako, dili ko motuo nga kanang ngalan Jehova. Kay kanang Kristo, kanang Dios didto sa kapunaw-punawan, wala na naggamag ngalan didto. Kay espiritu na siya.
didto na mabuhatan og ngalan tong espirituha sa lawas sa tao nga didto siya mosulod. Kay kanang espiritu sa Dios mosulod man na sa tao. Unya dili man pwede nga ang tao ra walay ngalan. Maglakaw ka dihas karsada ingon ra kag hoy tao. Di na pwede. Nga ginay ngalan. Mao na nga pagsulod ng espirituha sa amahan diha sa lawas sa tao mautoy ngalan sa amahan sa iyang espiritu. Mao man gani nga sa diha nga misulod ang amahan sa lawas ni Hesus, ningon din si Hesus. Pangayo kamo bisan unsa pinaagi sa akong ngalan kini pagabuhaton diha kaninyo. Pangayo kamo sa amahan bisan unsa pinasikad sa akong ngalan ug kini pagabuhaton diha kaninyo. Mao nga dili na mahimo nga kanang ngalan Jehovah. No? Kay walay Jehovah dito sa unahan sa panahon nga wala pa ning kalibutan, tubig pa ning tanan, panganod pa ni. Walay Jehovah dito, espiritu ra ang naa dito. Mabasa man na nato sa Genesis 1. Sa sinugdan gibuhat sa Dios ang mga langit ug ang yuta. Ug ang yuta awaaw ug walay sulod. Ug ang espiritu, no? Atong balikan sa ni, unahon sa nato to ha. Kay ato man ning gibanggit diri sa ta sa Genesis. Ato man ning gibanggit, so diri sa ta mouna sa ta diri. Balik din ta didto karon. Dara sa sinugdan gibuhat sa Dios ang mga langit ug ang yuta. Ug ang yuta awaaw ug walay sulod. Ug ang kangit-ngit diha sa ibabaw sa naong sa kahiladman ug ang espiritu sa Dios naglihok sa ibabaw sa naong sa mga tubig. Espiritu ra mo'y diha nga naglihok. Dili kay dunay ngalan dito. Kanus alang ni nahimo ngalan nga dunay ngalan ng espirituha sa diha nga ang tao gustong mulabaw sa espiritu. Gusto na siyang magagama gid siya og ngalan sa Dios. Kaya ron musikat siya mugwa siya sa kalibutan nga idungog siya sa mga tao nga biri kuan siya kaning matawag siya nato og kaning dinihog. Kay tuwa may invento niya nga nakahibalo siya ngalan sa Dios pero dili gina tinuod. Sa ako sa inyo padayon mo og namoy Jehovah, sige sampitan niyo ng Jehovah. Basta ako dili ko ana kay dili ko mo adapt anang Jehovah. So balik ta dito sa Genesis Isaias Isaias 1:18. Dara. Umari kamo karon og usahan ta paghusay, nag-ingon si Kristo. Bisan pa ang inyong mga sala mapula, sila pagapution ingon sa nibi. Bisan pa sila lubos mapula, sila mahimong sama sa maputing balahibo sa karnero. So unsay formula sa Dios? Usahan ang paghusay. Dili itong debate. Debate dito dayon magagama na dayo og laing huna-huna. Kay aron ipalusot niya nga siya ra gyud tinuod nga sinugo. Dili gina mao. Dili na makaluwas. Og ang mga tao ana dili pud maluwas. Ang ato dinhis kalibutan kitang tanan nga mga sinugo mag-usa ta sa tuyo
sa pagpatindog sa kalinaw. Kay mauna ang dakong tahas ni Kristo Hesus ngano nga siya gipakatao sa Israel. Ang tahas ni Kristo dito para mubarog ang kalinaw sa taliwala sa mga Israelitas. Mao nga ayang gitudloan ng mga tao sa pagpaubos. Yang gitambagan ng mga tao, yang gipahimangnuan ng mga tao, nga kinahanglan gyud magpaubos. Ngano man, kay kun ang matag usa ka tawo magbaton anang pagpaubos, sa taliwala nilang tanan, anaa ang kalinaw. Apan, tungod lagi kay na may tala daan adto nga halad si Kristo, mao nga wala to maestablisar ug naghulat si Kristo og 2,000 ka tuig nga sa 3,000 ka tuig mobalik siya aron sa pagsumpay adtong buhata. Mao nga sa sulod aning 2,000 ka tuig samtang si Kristo gahulat, nagsugo siya og daghan kayong mga sinugo. Katoliko Romano yan ang gisugo, Lutheran Church, Anglican Church, Methodist Church, Presbyterian Church, tanan, apil ka ng Orthodox Church, sinugo na sila sa Diyos. Munang matingala ta kay, nisiparate siya dito. Ganun nisiparate man to? Kay tuwa may sugo sa Diyos nga iyang gipalupi dito siyang nauna, aron mo, pinaaga, mo laganap siya giyaha dito. Mudaghan po ng iyahang trabaho dito. Busa, matag usa, gipadadaan sa Ginoo o laing doktrina. Kaya kung usara ka doktrina ani, mga bugho maning usa. Kung kaning doktrinas Katoliko, moray doktrina dito spikas, mga bugho ni. Maunang kutob sa laing sekta, lain-laing doktrina. O karon ang mga protestante, nag-usa diha sa doktrina sa bautismo. Unang nidaghan ang mga Kristiyanos karon apan wala magkahiusa tungod kay wala sila makasabot ngano nga naa sila karon sa kalibutan. Maning ang buhat nako God pagtug-an sa mga tinago diri sa kasulatan. Munang dunay gamay nga gihatag ang Ginoo nako samtang ako ga eskwela, gihatagan ko sa Ginoo gamay kayo aron pagwa nako sa kalibutan, doon ako ikapasundayag sa mga tao nga pinaagi niini ang mga tao nga mutuo mabag-o ang ilahang kinabuhi o didto isulod kanang Espiritu Santo nga binanhaw. Ingon ana mga igsoon. Mao nga mag-usa ang mga tao. Tanawa karon ang Pilipinas. Ang Pilipinas atong nakita nga ang atong gobyerno gubot gid kayo. Kani unsa may tuyo sa Ginoo ni? Kay Ginoo may gamugna aning tanan. Dili man kay nay satanas nga ga sulsul ana, dili man na. Ginoo gamugna aning tanan. Nganong Ginoo may gamugna? Nganong gimugna man ni sa Ginoo? Aron kita nga mga sinugo sa Pilipinas, kitang tanan nga mga pangulo, mga pare, ug mga pastor, apil kamong mga pangulo, naa nato ang gobyerno nga matuo. Kung kita tanan, mag-usa kita, aron sa pagbarog sa usa ka gobyerno, nga mahadlukon sa Dios, makahimo ta na. Kung kita tanan magsinabtanay, mag-usa mo lagi na. Umareka mo karon og usahan ta paghusay. Ang sentro sa husay ani, uhaon man tong dautan, mo man ay sentro sa husay. Ang makakuha ana kay ang sentro sa husay, uhaon man tong makasasala, uhaon man tong dautan, hinluan man tong yuta. Kung pananglitan din sa Pilipinas, ang tuyo sa husay sa Ginoo diri sa Pilipinas, uhaon man ning makasasala, uhaon man ning dautan. Atong basahon sa
Sadi pa nato ni ipadayon. Atong basahon ang Matthew. Matthew 13. 40. Matthew 13, 41. Awa o? Ang anak sa tao magpadala unya sa iyang mga manulunda. Kanang mga manulunda ni mga sinugo. Kamong mga pare, apil po ko. Apil ka ng mga pastor, mga pangulo. Mga manulunda na sila sa Ginoo nga gipadala diri sa kalibutan. Munang sumala sa role diri sa manulunda nga ipadala, ang anak sa tao magapadala unya sa iyang mga manulunda ug ilang tapukon ug hakuton pagawas sa iyang gingharian ang tanang hinungdan sa pagpakasala ug ang tanang mga magbubuhat ug kadautan. Mao nay usahan sa tanang mga sinugo, sa tanang mga manulunda. Ang usahan ani, kuhaon ka ng dautan, hakuton ka ng dautan, ipagawas ka na sa gingharian. Maunay trabaho natong mga sinugo. Maunay hinungdan ana nga ingon ani ang gobyerno sa bisan asang nasod sa kalibutan. Bisan ang Amerika, bisan ang Germany, kaning Russia, gubot yapon sila dito. Kanang unsa patong nasura nga gubot yapon sila sa ilang gobyerno nang giprotesta. Ang tuyo gid sa Ginoo ani, aron kitang mga sinugo karon, mag-usa kita unsaon nato ni pagpabarog nga mawala ning mga dautan hinungdan sa pagpakasala. Ug kita diri sa Pilipinas kay daghan man kaita, labi na sa tumang kaigsoon ng mga pari, kay Cardinal Tagle, siya may cardinal diri sa Pilipinas. Dayon dunay mga bishop, no? Dayon sa lain pang mga tinuohan sama sa kaning kang Luther, daghan na sila. Kita naa nato ni kung mag-usa kita tanan gyud nga mga spiritual leaders, mag-usa kita, maka patindog kita sa gobyerno nga ang mga pangulo diha tinuod nga may kahadlok sa Dios. Pwede ang mga pastor, pwede ang mga pari. Kaya kanang mga pari, mahadlok na dayon sila mangawat, kay umangawat na sila, manulisok man tong mga pastor. Maulaw man to mangawat na may daghang pastor mo tulisok niya. Kung dunay pastor nato nga mahimong mga senador, mahimong presidente, mahimong vice presidente, mahimong congressman, mahimong gobernador, mahimong mayor, mahadlok na sila mangawat. Ngano man, una sa tanan, nabata na sila kahadlok sa Ginoo. Tinuod na sila nga may kahadlok sa bisan ang ato makaigsoon ng mga pare. Huna-huna gisugal ang ilang kinabuhi, wala nagminyo, walay asawa. Hangtod sa ilang kamatayon. Tungod sa ilang pagtuo nga ang ilang human body ilang ihalad sa bulhaton sa Ginoo. Maunay ato ang buhat karon mga igsoon. No? Kining mga manulunda diri kita ni. Ayaw nyo huna-huna nga dunay moabot ang panahon nga manglusot ng mga manulunda dias panganod nga mga pakaan. Kay mo may huna-huna din nila nga inigbalik ni Kristo manglusot tong milyon-milyon nga manulunda nga naipako. Dili oy. Sabta ragod ninyo ning naisulat. Sabta ninyo. Ang anak sa tao magapadalaon niya sa iyang mga manulunda. Unsay tuyo.
og ilang tapukon og hakuton pagawas sa iyang gingharian. Ang tanang hinungdan sa pagpakasala og ang tanang mga magbubuhat og kadaotan. Unsay tuyo sa Dios o ni Kristo ngano nga siya magpadala og mga manulunda aron hakuton kanang tanang hinungdan sa pagpakasala ug nagabuhat sa kadaotan asa gikan sa iyang gingharian. Sa ato pa kung imong hunahunaon kana dayang gingharian ni Kristo karon napuno makapandulan. Napuno nagdaotan na mga nagbuhat diag daotan karon makasasala na kay ang tuyo sa Ginoo ngano nga magpadala siya mga manulunda aron hakuton pagawas sa iyang gingharian kanang mga hinungdan sa pagpakasala o kanang magbubuhat sa daotan. Kanang hinungdan sa pagpakasala sama anang birhausan, pasugalan. Tanan, no? Mao na hinungdan sa pagpakasala. Nya kinsa may daotan adtong tuwa sa sugalan, tuwa sa diskuhan. Kay kun ang tao gani sugarol, kusog mo disko, di po na mahadlok mangawat. Kung mo anin as politiko. Kung matubang nas mga tao, tamis kay mulitok o Ginoo, pero ang kasing-kasing, walay kahadlok nga mubuhat sa daotan, kay di man siya mahadlok maadtog sugalan. Di man siya mahadlok maadtog diskuhan. Di man siya mahadlok o kung sa iyang buhaton nga dinautan. Di, paglingkod ana og makatunong nga maunay mahimo na tong leader, apirting loya sa mga Pilipino. Pero kung pare ka, obispo ka, kanang mga senador diha, puros na mga obispo. Kanang atong presidente, vice presidente, mga pare na. Down to congressman, gobernador, hangtod sa mga mayor. Puros ni mga pare. Dako kayo kausaban nga mahimo ang Pilipinas. Ug dako kayo kaugmaon ang mga Pilipino. Diha pa nga ang mga pobre makabati sa hamugaway nga kinabuhi. Mao nga kaning tanan naa natong mga magtutuo, naa natong mga sinugo sa Dios. Munang ako mutuo ko nga kanang Katoliko Romano mga sinugo na kanang mga pare, mga sinugo na sila. Tanan nga mga pare sa tibuok kalibutan sa Katoliko Romano, mga sinugo na sila. Mga anghel kana sila, mga manulunda kana sila. Ug mutuo pug ko nga kanang tanang mga pare sa mga protestante, mga pastor, mga pangulo nila, mga sinugo na sila sa Dios. Kung doon na may pangulo karon nga nagbuhat og sala sa atong mata, atong gitan-aw murag sala o dautan, na may mutuo man kamo nga dunay Ginoo. Siya'y manubag dito. Siya may manubag ana. Tanawan ng Los Angeles. Sa pagsulti atong ilang speaker nga God no mention, naunsa man sila, di nituo man ta nga tungod atong pulo nga nasunog ang Los Angeles, gisilutan sila. Mamani itong gituhuan, pareho ana. Kung kanang Pangulo sa tanaw na to, makasasala na siya, nagbuhat na siya sala, dunay mutuo lang pa nga ang Diyos matarong, ang Diyos hustisya, kay ang Diyos ana, mo'y musilot niya dito. Patyon mo na siya sa Ginoo. Di man na patunhayon sa Ginoo, diris kalibutan, kay nahisulat man na, nga, tapukon, atong basahon, no? Atras ta sa 40. Atrasan na tong 40. Bosa maingon. Bosa maingon nga ang mga bunglayon. Sa mani, ano mani?
busa maingon nga ang mga bunglayon pagaibton o pagasunugon sa kalayo, mauman usab kana ang mahitabo unya inig katapos na sa kapanahunan. Ayaw ina nga kalibutan matapos. Sige lang, ubo po na inyo ha. Di maghulat kano sa matapos. Pero samtang di pa matapos, hinumduman ginato nga kitang mga sinugo, gisugo tas kalibutan karon para luwason nato ang mga tao. Dili man kay kanang Katoliko ray gisugo para luwason ng mga tao. Dili oy. Ang mga Protestante gisugo na sila para luwason kaning mga tao sa kalibutan. Obiya na nga ang tuyo ni Kristo ngano nga siya gipadala unsay gisulti sa Juan 3:16-17 kay gihigugma sa Dios ang kalibutan nga tungod ni ana gipadala niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga motuo ug mosalig kaniya dili malaglag kundi may kinabuhi nga walay katapusan. Mao nga ingin ana ang kuana to. Inana ang buhat sa Dios. Munang dunay mga sinugo, dunay mga basta daghan ang gipadala sa Ginoo diri sa kalibutan. So, una no, atong ipadayon-dayon sa 41. Muna dayon ang anak sa tao magapadalaon niya sa iyang mga manulunda ug ilang tapukon ug hakuton pagawas sa iyang gingharian ang tanang hinungdan sa pagpakasala. Ma-analyze na to nga tanang hinungdan pagpakasala gikan sa sulod niya sa gingharian kay hakuton man pagawas. Now, iyang ilang tapukon ug hakuton pagawas. Diba? Pagawas asagikan sa iyang gingharian. Unsay gihakot ato pagawas sa iyang gingharian, nagikan sa iyang gingharian, kaning tanang hinungdan sa pagpakasala o ang nagbuhat sa daotan. So ma-imagine mo nga, diha sa sulod sa gingharian karon na agyoy mga hinungdan sa kapandulan sa pagpakasala diha ug naapoy mga nagbuhat diha daotan. No? Ug ato paning palaluman, musamot ni kalalom. Kay mulukso na mapuntag laing tema. Ug nganong naingon ana man na. Pero abangan ninyo ugma pohon kung kaloy antas Ginoo nga maayo ang panahon. Atong i-continue ning tapika pohon. Ugma atong i-continue ni ngano man nga unsa day nang gingharian sa Dios. Nga na may hinungdan sa pagpakasala. Naapoy na nagbuhat og daotan. Kana sabtago na ninyo. Ang anak sa tao magapadala unya sa iyang mga manulunda. Kanang pag-ingon nga unya ay ayaw niyo tutukin ang unya kay sige ra man ang unya. Ang edad sa kalibutan, ang panahon sa kalibutan galakaw man Unya kanus man gisulti. Parte namang dugaya na gisulti ni Kristo, buhi pa si Kristo, wa pa siya ilansang sa cross. Sulat na ni Mateo. How many 1,000 years na ba ang niagi? More than 2,000 years na. Unya, sige lang din ang unya. Sige lang ginang unya. Kanang giingon nga unya, matapos gina. Kay pag ingon sa Ginoo nga unya, adtong panahon na naghulat pa ang Dios og panahon. Nga gisaad nga didto na mahitabo. Munang ingon siya unya kay future na adtong istoryahan niya, adtong panahon na pagsulti niya. Unya alang-alang man og hangtod sa katapusan, hangtod sa ulay katapusan, sige lang ng future. Matapos ginang unya, pagkatapos ng unya, dunay sinugo nga mugwa para magpahibalo nga kanang unya humana. Tapos na. Munang dili pwede ang pilosopi diha. Kay may man ang pilosopi diha nga, mabasa unya, nabaday unya nga karon. Na natabunan in taon ang iyang utok nga ngit-ngit
ni samot og kangit-ngit ang mga tao pod bilib pod ni samot og kangit-ngit. Wa niya na sabot nga kana nga unya dugay na kay nagisulti, pila na ba kalibo ka tuig ning agi gikan pagsultihan na. Unyag hulaton pa nimo 500 ka tuig gikan karon, imo nang basahon didto, unya lang gihapon na. Unang dili na mahuman kanang unya. Mahum ang bisan kun moabot na ng time, unya ra gihapon na. Unang dili na mo inyong tanawon, ang inyong tanawon kanang kapanahonan sa Dios. Kay ang lihok sa Dios na ay panahon o ang saad sa Dios na ay panahon. Munang importante kayo sa usa ka pangulo o usa ka sinugo nga kita maantigo gid ta mo aninaw sa panahon. Kaantigo gid ta mo balansi sa panahon. Kaantigo ta mo ihap sa mga panahon. Kay kung wala na to ni na lisod ta pag determine sa atong kaluwasan. Kay nahimo naman na day na nga tagna-tagna. Mapareha man na sa panahon ni Hesukristo sa Israel. Nga sa wala pa siya matao, gidungog sa tanang mga tao dito, labi na sa mga saserdote, iskriba, parisyo, sadusyo, nga dunay Misayas nga moabot nila nga maoy mo pahiuli sa trono ni David ug ang ilang gingharian matindog to pagbalik. Ug ilang gituuhan ug gilauman kana nga mahitabo nila. Pero pinaagi ana, wala sila masayod sa pag-isip sa kapanahunan. Wala sila'y knowledge kung unsaon pag-ihap ang kapanahunan nga gitagal sa Dios anang tagnaa. Maunang pagguwa ni Misayas nga mao si Hesukristo, sila ang nahimong kaaway. Sila ang numero 1 nahimong opositor, nahimong kabato. Ngano man ay mao lagi na nga kamao sila mubasa sa covenant, kamao sila mubasa sa mga tipan, sa mga kasulatan, sa mga propeta, pero nuhaw sa pag-ihap sa panahon. Munang si Kristo, unsay gikasulti ni Kristo ani atong basahon ni sa Lucas 12:54 padulong sa 56. Sahon na to. Unya siya miingon usab sa mga panon sa katawhan. Inig kakita ninyog dagom nga muotbo sa kasadpan, kamo moingon, diha-diha adunay ulan nga kaliabot og kini mahitabo tuod. Na murag ang tao ang makatagna, no? Kun duna kunoy dagom nga muotbo sa kasadpan, moingon dayon sila nga naay ulan nga umalabot. Nya mahitabo tuod na. Padayon ta. 55. Og inig kakita ninyo sa habagat nga muhuros. Kamo moingon, moabot ang mag-alagiting nga kainit. Og kini mahitabo tuod. So nakatagna sila. Anang mga sign nga ingon ana. Pero sa panahon na atong basahon unsay gikasulti ni Kristo. Mga maot sila. Makamautuod kamong muhubad sa dagway sa kayutaan o sa kalangitan, apan nganong dili man kamo makamaong muhubad sa kapanahonan karon. No? Ang mga eskriba, mga parisyo, sadusyo, mga high priest, mga saserdote, kamao sila mutanaw sa dagway sa langit. Oy, daydagom, ulan init, kani init ni, ingon si Kristo, mahitabo na. Pero mga maot mo, mga maot, makamao ka mo muhubad sa dagway sa
yutaan ug sa kalangitan apan nganong dili man kamo makamaong muhubad sa kapanahonan karon. Busa, kung nuhaw ka sa paghubad sa panahon, apil ka sa gingon ni Kristo, mga mao. Mga maot yun. Bilong ginas mga maot. Kung dili ka makamao, muhubad sa panahon, nganong mahimo kag maot? Tagna naman to. Unya, di man ka makadetermine sa iyan ni Kristo nga panahon. Kay di lagi ka kamao moisip. Mauna nga ang mga Israelitas, mga parisyo dito, mga saserdote, mga high priest, ilang gibarugan nga doon nagi Misayas nga moabot. Pero tungod lagi sa kakulang sa ilang kinaadman, sa pagkwintada o sa paghubad sa kapanahonan, pagwa ni Kristo Jesus, sila ang number 1 nga opositor. Sila ang number 1 nga kaaway. Ug mooy nakaingon sa pagkahanaw sa gingharian nga unta ila kana sa mga Israelitas. Nganong nakaingon? Gibalhin man to ni Kristo. Gikuha man to gibalhin. Basahon na to. Direta sa Matthew. Matthew 21, 42 ug 43. Anamo na to. Og si Jesus miingon kanila, wala ba gayud kamo makabasa sa kasulatan? Kinsaning kamo? Mga Israelitas, Sadusyo, Parisyo, mga Hudyo. Nga unsa? Nga ang maong bato, dili na si Pedro ha? Nga sa mga magtutukod gi sa likway, na himong uluhang bato sa pamag-ang buhat kini sa Ginoo ug sa atong mga mata, makapahibulong gayon. Padayon, 43. Posa sultihan ko kamo, mga Israelitas, mga Hudyo, Parisyo, Iskriba, nga ang gingharian sa Dios, kingdom of priest, itong mga gingharian sa mga pari, pagakuhaon gikan kaninyo nila, og igahatag ngadto sa usa ka nasod nga magapamunga sa mga bunga niini. So dili mahimo nga ang atong kasing-kasing magpabilin sa pag-ingon nga tuara na sa Israel. Hangtod karon. Kay kun moingon ta nga ang gingharian sa Dios tuara sa Israel, si Kristo Jesus maoy atong gipakabakakon. Kay si Kristo may kasultian eh. Insya busa sultihan ko kamo. Kinsay kamo? Natural kung kinsa to'y kasulti ni Kristo sa aktual sa iyang atubangan, mao to'y giingon nga kamo. Alaalang po moingon siya kamo, mga insek. Ngawa may mga insek dito. Kamo, Amerikano, Hapon dili. Pilipino dili. Tungod. Kay ang naa sa aktual sa panahon nga si Kristo gasulti ani, mao ang mga Israelitas, mga Hudyo, kay diha man si Kristo sa Israel gasulti. Di, klaro. Bosa sultihan ko kamo nga ang gingharian sa Dios, pagakuhaon gikan kaninyo ug igahatag ngadto sa usa ka nasod. Wala na gid dito. Ano nga to maning ipanghimakak nga klaro man gid nga nasod nga magapamunga sa mga bunga niini. Mao nga kung nahinumdum mo ganiha sa kong gisulti, nga kanang gingharian sa Dios na ay mga kapandulan sa pagpakasala ug naay nagbuhat sa dautan, tinuod na nga naman kay kanang gingharian gihatag sa usa ka nasod ug walay nasod karon nga walay kapandulan sa pagpakasala ug walay nasod karon nga walay mga dautan nga nagbuhat anang kapandulan sa pagpakasala. Mao na nga wala gyud ko masayop sa akong pagpahibalo ninyo ug wala pod nagbakak ang atong Ginoong Hesukristo nga kanang gingharian niya naay kapandulan ug naay dautan. Kay ang gingharian day sa Dios
gikuha sa mga Hudyo o gihatag sa usa ka nasod. Ug walay nasod karon nga walay kapandulan ug walay nasod karon nga walay walay dautan. Mao nang atong balikan tong gisulti niya gani ha para mahinumdum mo. No? Ara dire sa Mateo 13 41. Tara. Sabta. Ang anak sa tao magapadala unya sa iyang mga manulunda o ilang tapukon o hakuton pagawas sa iyang gingharian. Asagikan ipagawas sa iyang gingharian ang unsa? Ang tanang hinungdan sa pagpakasala ug ang tanang mga nanagbuhat ug dautan. Asagikan ang pagpakasala, ang tanang asagikan ang hinungdan sa pagpakasala ug ang magbubuhat sa dautan asagikan gikan sa iyang gingharian. Correct nga naman kay ang gingharian di ay gihatag sa usa ka nasod ug walay nasod karon nga walay kapandulan, walay diskuhan, walay sugalan, walay mga plahubog, walay mga sugaron. Tanang nasod na agina. Busa, makasabot na ta. Maunay atong hinuktukan kung gusto pagmaluwas. Kamong mga pare, mga sinugo mo sa Dios. Kamong mga pastor, tanan nga mga protestante, mga sinugo mo sa Dios, mga anghel mo, mga manulunda mo. Kita karon ang maghakot ana nga mapagawas aning kalibutan. Mawala aning kalibutan ug magsugod ta sa atong nasod nga Pilipinas. Dili kay magkanya-kanya. Inon nga, kamera yun. Kamira'y tinukod ni Jesucristo. Pagkaulawan man mo ni Kristo. Saan mo pagpakaulaw? Lapon mo sa karsada. May dagan-dagan siya kanan. Bligsan mo, banggaan mo. Maunay pagpakaulaw. Ngano man, wala mo protect ang Ginoo ninyo. Kay wala man mo protect, dili tinuod ang inyong pagtuo. Kay ang tinuod gani nga atong gilauman o gituuhan, power na, protection na nato. Inana na. Mao na nga di ko maulaw musulti sa tanan nga mga pari sa atong pinalanggang kardinal Tagli sa Katoliko Romano. Sinugo na siya sa Dios. Anghel na, manulunda na siya sa Pilipinas. Ug kamong tanan nga mga pari, mga manulunda kamo, mga anghel kamo. Ug ang atong tahas sa kalibutan, idto nato ang mga dautan magsugod sa Pilipinas. Muni nga muni atong hunaon. Ang atong gobyerno sa Pilipinas samok gid kayo. Kurting sa muka o kitang tanan na bungol na sa pagpamati nga walay laing gisgutan, puros yun kawat. Bisan kinsay mo lingkod atong ibuto kay maunay kawat na po, tuwa po kawat. Aron kita mag-usa kita kay kita lang ang tinuod nga makapawagtang anang tanan kung mag-usa ta. Pabilin ang doktrina nimo. Kung sa may doktrina nimo, imo na. Kung sa may doktrina niya, iya na. Kung sa may doktrina itong isa, iya hato, ay ito hilabti. Kay mautoy iyang basyo sa lamisa sa gingharian sa Dios. Kay hinumduman nato nga ang gingharian sa Dios dunay lamisa. Ug kung doon na may lamisa, na ay kananan, kaya na may kananan.
Na ba motuo ba mo nga nay kan-anan? Sige, atong basahon. Kasi wa po na aga live ya. Ga-live na wala. Pero tagtimang ani. Wa na aga live. Atong basahon na sa Matthew gihapon ta. Pero moatras ta adto ta sa Matthew 8 11. Oh. Tumbasahon. Og sultihan ko kamo. Si Kristo Jesus kasultihan. Nga daghan unya ang mga bot gikan sa sidlakan. Asagikan sa sidlakan. Di kalibutan Og sa kasadpan. Di nagis kalibutan kay namay north ug south. Og manglingkod tambong sa kananan uban kang Abraham, Isaac ug Jacob diha sa gingharian sa langit. Naay kananan di ay kay sa may tambungan anang kananan og wala di alang-alang mangyaka po na sa loob. Nagyud na kananan naay lamisa ug hinumduman nato mga igsuon nga kanang mutambong sa kananan na ana siya'y kaugalingon niyang pahatan. Na ana siya'y kaugalingon niyang basyo. Kanang tanan nga motambong didto naay kaugalingong basyo. Kung ikaw, imong hilabtan tong yang basyo, imo tong hugawan, imo tong hunawan, masuko tong tagya sa basyo. Munang magubot dayon mo, kay imo mang hilabtan tong iyang basyo. What I mean, unsay butang ipasabot. Tanan kita nga mga sinugo sa kalibutan, doon na tayo kaugalingong doktrina. Iyahang doktrina, iyahang bilip, ayaw tog hilabti. Ay dili na makaluwas ninyo. Ang atong usahan is to create a peace. Kay si Kristo, hari man sa kalinaw. Prince of Peace. Prinsipe sa kalinaw siya. So kay kita kay mga anghel man ta, mga sinugo man ta sa Dios. Dili gid ta kinahanglan mag-away ta, maglalis ta, magdebate ta. Kay kitang mga sinugo sa Ginoo ang pundasyon sa kalinaw dinhi sa kalibutan. Correct? Kunang debate is useless. There are so many reasons ngano nga dunay debate sila. Matud pa nila. Kay si Kristo nakigdebate. Wa man makigdebate si Kristo. Nanagdang lang to si Kristo sa mga tulisok sa mga tao. Pero wa siya nakigdebate. Nga nagpirmahay. Nga naada yung moderator magdebate ta. Kaya na yung moderator. Wala. Ang mga apostol kung naka-experience man og mayon ana, just because ilang gipanindigan ang ilang pagtuo. Pero wala sila naghamon og debate sa ilang isig katao. O ang ila pong kadebate, dili po to kaubang mga Kristiyano. Lahi man ta karon kay puro Kristiyano nagdebate man. Ang kadebate sama ni Kristo sa una, mga Parisyo, mga Sadusyo, mga saserdote, nga lain og doktrina na ni Kristo. Lain nagbaruganan. Hasta po ang mga apostol. Pero karon man si Kristo may bandila. Nagdebate puros man mga Kristiyano. Dili na mao. Mga igsoon, kung di na natuundangan, dili na makaluwas. Ug wala kay mahimong wala kay mahimong contribution sa mission sa Dios dinhi sa kalibutan nga mao ang pagpabarog sa kalinaw. Mao nga akong kaning dili man ni panghinaot, no? Napay laing termino ana. Kaning hanyo na, no? Hanyo.
nga unta una sa tanan ipabarog nato ang kalinaw sa tanang magtotoo ni Kristo. Undangon ang debate-debate kay dili na makatabang sa kaluwasan. Ug ang sunod natong tan-awon kitang mga lideris, mga pangulo karon, unta makapabarog kita sa kalinaw sa Pilipinas pinaagi sa pagbutang nato og mga opisyalis nga tinuod nga may kahadlok sa Dios. Walay lain ani, kamong mga pare, mga pastor. Usaon man gud nga ningom din nga non-sectarian, non-political. Dili mo intra kay non-political man. Ang kalibutan sa unang panahon ilugon pinagigubat. Sa una, nasod to nasod. Tanawa ang Jerusalem. Giilog ang gingharian sa Dios sa Jerusalem. Pinagigubat. Pero Dios gapoy kapadala nga mao si Haring Nabukadnesar sa Babylonia. After 70 years, nagpatindog na pud ang Dios og lain nga manggugubat para bawion ang gingharian sa Babylonia nga mao'y nag-ulipon sa mga anak sa Dios aron nga mupabarog na pod ang pangulo nga sila paulion dito sa Jerusalem. Unsay pagkuha ato pinagigubat. Wala na igubat ron nga tungod sa politiko. Tungod sa pagkuha sa nasod to nasod. Doon na nay politics. Muna nga sudlo na pinaagi sa politiko. Dili daw na. Kanang mga pare, mga pastor, mga ministro ni Manalo, kung mao nay atong himuon sila opisyal, makakita gitag dako kay kalinaw sa Pilipinas. Ang atong mga kabataonan, mga kabataan, maghinahinay na og change. Kay ang ato na yung balao diha, ato namang ipalukip ang Biblia. Dili sama karon nga gipapanumpa sa Biblia na gipatong ang kamot sa Biblia pero bot-buton puro. Ang abogado bot-buton, ang kliyente bot-buton. Pero gigamit ang Biblia. Kitang mga sinugo sa Ginoo mahadlok ta magbuhat ana. Kay nagtuo ta nga buhi ka ng Dios nga musilot sa taong dautan. Mao nga mahadlok yun ang tao nga tinuod nga sinugo sa Dios. Gawas adtong tao nga iharang ba gasulti nga sinugo pero ang kasing-kasing dili kay nanay behind the scene. Makita na to na sa ilang binuhatan. Unang mulungtad sila, muguwa sila sa kalibutan nga muguwa to ilang daotang buhat. Kay makita man, ipadayag man sa Ginoo ang ilang mga binuhatan. Mao nga, inana lang. Ato dayong pangusgan ang duha ka butang nga importante nga gisugo sa Dios sa tanang mga ginikanan ug ang sugo sa Dios sa tanang mga anak. Kay ang Dios gasugo sa mga anak o sa mga ginikanan. Atong basahon ang sugo sa Dios sa mga ginikanan. Sa Deuteronomio 6, Kapitulo 6, og 7. Tanawa, og kining mga pulonga sa Bible, mga pulong sa kabalauran, tulumanon, ug mga sugo sa Dios. Og kining mga pulonga nga gisugo ko niining adlaw
magapaibabaw sa imong kasing-kasing. Ug igatudlo mo kini sa dakong kakugi sa imong mga anak. Ug magasulti ka mahitungon niini sa magalingkod ikaw sa imong balay. Ug sa magalakaw ikaw sa dalan. Ug sa imong paghigda. Ug sa imong pagbangon. Unsa ganito'y sugo sa Ginoo natong mga amahan? Ipasulti, itudlo ang mga kabalauran, tulumanon ug mga sugo sa Dios. Now, ang akong pangutana, do na ba'y ginikanan nga nagbuhat anak karon? Do na pa ba'y ginikanan nga nagtudlo sa ilang mga anak? Ila bang gipangusgan kay gingon manao? Igatudlo mo kini sa dakong kakugi. Sa to ba pangusgan? Ang pagtudlo sa balaang kasulatan sa atong mga anak. Naa ba? Wala gyud. Wala nay ginikanan nga nagbuhat anak karon. Mao nga wala mo abot sa mga anak ang sugo sa Dios diha kanila. Kay ang mga anak, no? Doon na po'y sugo ang Diyos dito. Mabasa nato sa Exodo kapitulo 20, versikulo 12. Naara Tahoron mo ang imong amahan ug ang imong inahan. Aron magahataas ang imong mga adlaw sa yuta nga ginahatag kanimo ni Kristo nga imong Dios. Tahoron mo ang imong amahan ug ang imong inahan. Asa pa man naron? Wala na. Nganong wala man? Kay mismo ang mga ginikanan, wala po nagtudlo sa ilang mga anak. Ang gitudlo sa Dios, ang gisugo sa Dios nato mga ginikanan, itudlo mo kini sa dakong kakugi. Kining mga pulunga magapaibabaw sa imong kasing-kasing. Ug itudlo mo kini sa dakong kakugi sa imong mga anak. Walay ginikanan gabuhat anak. Mao nga makita nato mga bata pa kay nanggirayot na. Unya ang mga anak pod inig kadagko kulang og respeto sa iyang isig katao. Kung kulang kag respeto, kulang kag gugma sa imong isig katao. Kung naa nimo ning duha, kulang ka ning duha, di ka mahadlok mangawat. Kung mahimo kang opisyal sa gobyerno, 100% kawatan ka. Mo nay tinuod ano. Kay kung gituman sa mga ginikanan, no? Kung gituman sa mga ginikanan, itong basahon, balikan nato ang Deuteronomio 6. Kung gituman na, gingon, og kining mga pulunga nga gisugo ko niining adlaw magapaibabaw sa imong kasing-kasing og igatudlo mo kini sa dakong kakugay sa imong mga anak. Ang Dios gasugo sa mga amahan nga ipatudlo ang tanan nga naisulat sa balaang kasulatan sa atong mga anak. Ug tungod kay tuwa man ang balao dito nga giingon, higugmaon mo, tahoron mo ang imong amahan ug ang imong inahan, maapil to nimong tudlo. So kay maapil man to nimo, magkunik ning duha. Kanang Exodo kapitulo 20 bersikulo 12 o kanang Deuteronomio kapitulo 6 bersikulo 6 ug 7, magtakdo na. Pagtakdo ani, sulod sa panimalay purting linawa kayo. Maputos ang pamilya sa kalinaw ug tungod ni ana mapuno sa panalangin ang tibuok panimalay. Kini nga kinaiya mao'y angayan nga modumala sa nasod sa Pilipinas. Kay bisan ang atong Ginoo sa unang panahon gatudlo na daan nga kanang muhandol og mga tao, kana yung mga tao nga madlokon sa Dios. Atong basahon ang Exodo 18. 21. Ano to?
Kapitulo 21, versikulo 21. Tara. Oh, di man mo. I'm sorry ha. Adjust lang. Exodo, o dara, Exodo. Ano to? Exodo. Dayon, DC, Utso, 21. Tara. Itong basahon, mga igsoon. Labot pa, magaandam kagikan sa tanan nga mga katawhan, og mga tao nga may katakos, mga tao nga mahadlukon sa Dios, mga tao sa kamatuoran, nga nagadumot sa ganansya nga dili matarong, ug ibutang mo kini sila sa ibabaw nila nga mga pangulo sa mga linibo, mga pangulo sa mga ginatos, mga pangulo sa mga tagkaliman, ug mga pangulo sa mga tinagpulo. Kinsa ang angay nga atong gamuon nga pangulo? Ang pangulo nga may kahadlok sa Dios ug may katakos. Pangulo nga nagadumot sa ginansya nga dili matarong. Asa nato makita kining mga panguluha? Na aninyong mga pare, na aninyong mga pastor. Kay kamong tanan mahadlokon mulapas sa kabalauran sa Dios. Mao na nga dili kinahanglan ang atong usahan karon kaning makabuhat ta og kalinaw sa Pilipinas. Kay mao ginay tinuod nga tahas nato diri sa kalibutan. Kita kaning mga manulunda nga gipadala sa Ginoo diri. Ang sugo nato hakuton paggawas sa iyang gingharian ang tanang hinungdan sa pagpakasala ug ang mga nagabuhat sa daot. Dili man ni mawala og ang atong mga pangulo mismo maoy numero 1 salamin sa pagpakasala. Di na mawala. O kita pong mga sinugo sa kalibutan, wa ko'y kaluwasan. Matigulang, magdaot, mamatay. Dili makaangkon sa kinabuhi nga walay katapusan. Munang akong panlimbasog, mao kini. Nga unta kitang tanang mga sinugo, magkasabot kita sa tuyo nga mao ang pagbuhat sa kalinaw sa Pilipinas. Ug dinhi ra kutob ug maayong gabii kaninyong tanan.